Once again, maayong buntag sa tanan. Today is the Lord's Day. The Word of God says, no one can separate us from the love of God. Walay makapahamulag ka nato sa Ginoo. Dili ang gamay nga ulan. Dili ang baha. Mo na usahay ang atong hunaon. We are here this morning because somebody shared the Word of God. Na ay nag-witness ka nato. Gitudloan ta sa Ginoo nga mahimo tang mananagat. Pacers of men. Pero dili tanan gitawag nga mahimong pastor, ebanghelista, magtutudlo, propeta o apostoles. Kita mga ministro tayo, especially nini nga simbahan. We minister as a dance, as an acolyte, as a band, ug daghan pa kaayo nga mga ministeryo nga atong giatinan. But this should enhance us, maunta ni nga magamit nato sa pagsangyaw sa maayong balita. Dili lang nga igot na manayaw, dili lang nga igot nga acolyte, dili lang igot nga natin sa banda, but we have to share the Word of God. Amen ba taana? Muna ito magdala ka nato sa paghigugma sa uban to witness other people. Amen? Yesterday, it was a great privilege for me. Tawag si Bishop Elmer. Bishop, pwede ka magtudlo. Ko in English, bra, kapoy man kayo. Sige lang kaya akong i-interpret. So, yesterday afternoon at 5 o'clock, nagtudlo ko sa mga pare o sa mga deacon sa katibukan sa Europa. Kaduhanan ako to, kaya di man kong sugot yun. So, Bishop, you have a vast experience. Experience ko akong matudlo, walay lain. Theology, yes, natin natunan gamay. But my experience, you see, you have 56 clergies sa imong gihawiran, both Visayas and Mindanao. Right now, Mindanao, we have 17 mission churches sa ato lang. Parishes, mission churches, and outreaches. Lipay mo na, wala. Amen. Og dili lang na igo. We have to work hard. Ang Visayas, ang St. Michael's, they have only 3 churches. Pero karon nga tuig na ay madugang nga duha ka parishes, 1 in Candelaria and 1 in Pandan. So naga-expand gihapon sila dito sa pagbisita nako. Nagpasalamat ko sa ako mga pare, nga bisag wala ko dire, no? Nagpadayon sa pagpamuhat, no? Padre Rex, Padre Rasul, Padre Eme, og tanan usab nga mga deacon, Deacon Arsenio, Deacon Aye, Deacon Kie, Deacon Junel. Isa pa. Deacon Roy, isa pa. Mana? So, I thank God for that. Kay, mo yung uban nga, suroy-suroy, so di yun suroy, puwerteng kapuya. But the joy of serving God, mo ni nakahatag sa ako kapag alagad sa Ginoo. Sige laag. This coming Saturday, I'm going again for 4 days. I'm going to Manila. After that, February 8, I'm going again to Cebu. So, gamanso mi, ng unsaon pag-improve sa simbahan nga ma-share nato ang gugma sa Ginoo sa kada usa kanato. God, you are here. Some of you are not called to be minister, but you are called to support the church. Amen ba mo, ana? Pag manawag galing ko, ay mo reklamo. Kaya ba maning tawag sa Ginoo sa inyo? So, each of us, gitawag ta sa Ginoo. Now it is time for us to share the gospel to other people. Atong hanaon-naon nganong ni atadre because somebody share the Word of God. Amen ba taana?
So dili nato undangon kini nga bahin kay mao kini ang misyon mo kini heart sa Ginoo. Nag-ingon siya, preach the gospel. Go to the world and preach the gospel. Adto sa kalibutan og itudlo ang iyang pulong. Mura ni adto kusog ta kay ani. So wa pa magsugod ang liturgical sa ato, paspas ta ani, mga born again ta, paspas kayo. Mag-share sa word of God. Liturgical hinoon, nanalaw na. Di na mo share sa word of God kay liturgy lagi. Pero gitawag ta sa Ginoo for this. Ana experience ako gitudlo sa taga-Europe nga mga pari. Unsa ang akong eksperyensya. Ini nga mga bahina nga kung wala gyud ang Ginoo wa gid sa mahimo. Now, the greatest commandment of God in John 13:34, that we love one another, even as I love you, that you love one another. Giyon sa pagpakita ang himaya sa Ginoo sa ato, walay dako nga himaya and honor than to sacrifice of one life for the sake of others. Ana kahimo lang ani si Jesus, dying for us. Why? Because God loves us. Bisag mo ingon ka pa nga, di ko Ginoo, no? Sa man Ginoo nga gilisod-lisod man ko. Bisag pasulon pa nimo ang Ginoo. But remember this, God won't stop loving you. Dili mo undang ang Ginoo sa paghigugma kanimo. Because He loves us, this is the true nature of love. Total of self-giving. Free offering of one's life for the good of another. Makita nato ni nga na usa ka nanay will do everything nga protektahan niya iyang anak, nurture him or her, and save the life of a child. God the Father showed patunable love. Walay sukod, patom ang gugma sa Ginoo. Ang laom kaayo nga gugma sa Ginoo of His love and mercy, but willingly offering His only begotten Son, ang atong Ginoo si Jesucristo, as atoning sacrifice for sin of the world. Nabaylain nga nagpangamatay sa cross nga mga reliyon. Nagpakamatay ba? Si Buddha? Nagpakamatay ba si Muhammad? Nagpakamatay ba si Hare Krishna? Nagpakamatay ba si Tumuloy? Nabanaw ba si Agikat sa mga patay? Nabanhaw ba sila gikan sa lubnganan? Si Jesus lamang ang nagpakamatay para sa ulipon sa mga sala. Naulipon ta sa mga sala, kinsa man kana nga ulipon. Nga tungod sa sala, we are bound for death and separation from God. For all have sinned, come short of the glory of God. Ang tanan nakasala. Nagpakamatay si Ginoong Jesucristo
para sa tanan natong mga sala, to bring us abundant life. John 10:10, miyan niya siya aron makabaton kamo kinabuhing madagayaon, dili kinabuhing kalabanit. Madagayaon, amin batana. Gusto ba tag kinabuhing madagayaon? Para ni sa inyong pamilya, madagayaon, eksakto. Usay nagkulang ta sa paghatag o tanan nga gikinahanglan sa atong mga anak. Why? Because we fail the principles of God. Ang pulong sa Ginoo, give your tithes and offering, I will open up the windows of heavens to pour out thy blessing. Wala siya maingon nga may milyonaryo ta. Pero kung mutuman taan ang asugo, bastante kaayo ang tanan natong panginahanglan sa atong tagsatag sa kapanimalay. Amen ba taana? Anong dugayon pa man nato? Ganong gusto magita magkalisod-lisod, anong bahina? Why? Because we are not enough honest for this. Usahay matintal ka, labi nagdako ang kwarta. Sus, pila na ni kasako nga bugas. I received 190,000. I received 20,000. Gikuha na kong tayo 21,000. Sus, lami naman kayo ni iburdo-burdo. Kaon dito sa Nyupsal dito sa Koreano. Mga on may mga pare dito. Ay, lami na kayo ni. Igor asad ka noon niya, imo'y kalibang, wa kay gitanong. This is where blessing will come if you really want to have abundant life. Wala ko'y lahi itudlo. Di ko mingon nga, invest mo. Sige, pagkuhan sa isang kwarta. No. It is God's principle. Prinsipyo ni sa Ginoo. Dili na ako, prinsipyo. God said, I will open up the windows of heavens to pour out the blessing. Nga naman yun, nga makunit pata sa lastiko. Kwarta na galing, lisod kaayo. But this is a test for us, testing niya sa ato. Prove me. Nagingon na Ginoo, testingi ko. Wala siya mihingon na testingi ko o mahimo mong mga milyonaryo. No. Abundant life, bastante ang giingon sa Ginoo kanato. Now, as I have said, Jesus Christ died for us, for our sins, to bring us abundant life. To restore our nature in the true image of God and likeness. Genesis 1:26. Kana nga likeness or image of God na anato na wala na mawala. Amin ba ta na? Likeness of God na sa atong kasing-kasing. Wala na mawala. The cancer of sin shows us the ugliness of greed and hatred and envy. Muna mga cancer. Kalaog, hatred, o kasina. Mao kaning mga butanga which destroy the very core of our being and rob us of life and love. That is why evil infect the world what God created. Ang ginawa, wala mag-create of evil and suffering. But the scripture says, Jesus conquers evil with truth. Kamatuuran. That is the way Jesus gave His disciples a new commandment. Og iyang giilisan ang old, meaning nothing can separate us from the love of God. Masiparate lang ang gugma sa Diyos kanato. Why? Because we are stubborn, prideful,
envy, and self-deception. We sin because we love ourselves. Wara-wara pa I love the Lord. Only lip service. Sa ako nagingon, we sin because we love ourselves. More than we love God and our neighbor. Yesterday, nagbato og question sa mga pare o mga dikon. Unsa man inyong unahon? Ang Ginoo ug inyong pamilya. Di na may babaan, harapit na parang ang mata. Kaya ang Europe, work, ganyan sila. Di ka matrabaho dito, di ka kakaon. Natural may ingon yun ang mga pare o mga dikon, ang Ginoo. Ikaw kung pamilya inyong unahon, you have no right to become a servant of God. Why? If you serve God, God will see to it that God will fix situation in your family nga maayo. Hello? Dili nga magkaguliyang imong pamilya. Serving God first. God will see to it nga ang imong pamilya maayo. Kaya nag-alagad ka kaniya. Miski na kay mga anak nga pilyo o pilya, na'y problema. Dili ta ma-deceive ni anang mga butanga. The scriptures is saying to us, or given to us, ang imposible nga dili na to mahigugma, mahimo na to nga higugmaon. If we yield our hearts to Jesus and submit to His will for us, then the Holy Spirit will purify all that is unloving, unkind, and unforgiving in us. Now, the distinctive mark of every disciple or Christian and followers of Jesus Christ is love. Naa ka nato ang gugma. Agod kitudluan ta kanang agugma kay gusto nato ang aguban makabaton og kaluwasan. A love that is ready to forgive and forget the past injuries. To heal and restore rather than inflict revenge and an injury. Every other way will fail. Only the cross of Jesus in the way of pardon, peace, forgiveness, and reconciliation. Pag-adto na ako sa Kalibo last time, I see to it nga have to bring order sa Osaka simbahan. Kay di kundi niya office mo intro dito sa line office. So I see to it nga kini ma-plaster na mo. So nag-plaster ko mga tao. Head sa youth, head sa media, liturgist, evangelist. Ako nag-plastar. So, sahay na ay mga di mo angay. Di mo angay yun na. Gimitingan mo na. Some have their hidden agenda, but ang mudaog yun ang agenda yun sa Ginoo. If we embrace His love and truth and allow the Holy Spirit
to purify and transform our hearts and mind. Then, we will find inner freedom and joy. We need to love without measure, to forgive without limit, and to serve without reward. Ngunit ka maayo sa mga Kristohanon. Kaya wala gani reward o sahay. Pag siyakoy nga way kamay. Gusto na to reward. In the kingdom of God, God will reward us. Kung makashare ta sa uban ng lain tao, ma-share na to ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon ang Bible, magpiesta ang langit sa usa ka tawo nga atong nadala diha sa gingarian sa Dios. Amen ba ta, ana? Pray for that person. Sayon ra man ni kaayo kung gusto natong mudaghan ta. Sao man, mag-disciple tag isa ka tawo sa isa ka tuig, Bishop. Hello? Isa ka tawo lang, di mo dublita. Lisod. Okay na, Bishop, mag-disciple ko. Akong tabangan tanan. Except for kwarta, di lang siya mangutang nako. Uban man na sa atong pag-disciple. So, God also will see to it nga tagaan ta niyag wisdom. Kay namay mga tao po karong panahon na kusog kay mangilad. Sabi nang in the prime sa born again atong una pag nakay negosyo, sulod simbahan born again kay na yang negosyo. Pagwa na diyan negosyo, wala dayon, di na mo makita. Be sure nga atong papangalagad sa Ginoo tinuuray. Amen patana. Truth will set us free. So gitudloan ta sa Ginoo aron pagpanagat, so it is time for us. Kaya ang tema nato karong katibukan nga tuig is about mission. Malipay ta gawi increase even diri sa hinguog pila ka book outreach sa itong nahimo diri 3 o 4. And they are functioning well. So mauni ang atong himuon nga dili lang ta nga tig-ingko diha nga magpasinaw sa atong lubot, but support the ministry which God has given each and every one of us. Kada usa ka nato. Mo dito himo, dili ta kaawaw. Di ta miingon asus. Di ko dana kay hibaw niya akong kuan batasan, hibaw niya mo kung asa may adto-adto ana. No, it is time for us to share. Kay bahala na ang Ginoo mo touch ana niya. Dili ka. Ang giingon sa Ginoo, share the word of God and God will do the rest. Usahay niya itong unang panahon, nag-iyon, if I be lifted up, I will draw all men unto me. Yes, may mana. Sige lang tag-worship, praise. Pero dili na mao. We have to share the word of God. Amen batana. Dili kay may lata sa praise and worship, pag-abot sa sharing, di nataka-share. So, mauna atong kikinahanglan. We have to work it out to become successful. Not remember that ang Mindanao is gamay ra kaita, but we have 17 parishes, mission churches, and outreaches. Natin babae nga ebanghilista, kugi ka ito. Pastora Esther, na minyo kang Padre Jack. Until now, no? I have one also in Kalibo, o sa kababae. He is senior now. Pero ako gyud siyang gi-acknowledge why daghang kay mga simbahan nga iyang gitabangan dili ang ICCEC. Now I commission her nga he is the really evangelist of the diocese of the Visayas and she is really working. Nagkuan siya. Nagtabang. Karon expected nako nga daghang kay kasimbahanan nga iyang gitabangan. But now, he really work hard for the glory of God sa CEC.
Share the Word of God, amin batana. Ingna yung tapad, pag-share sa pulong sa Ginoo. Amen. Mao ka ng Ebanghelyo, gihangyo tanan sa pagpanindog.